and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Agay! Sige ba? Nakaila ko tingo ka na eh. Sa ako pinangga. Dali. Tamagin ko si Ras mo sipil. Sira di. Kaya ito balik ako. Sali. Nahala. Kamot be. Kamot. Ako'y saka. Kay mi pa at tigali di sa kilid. Dali. Dali. Agay! Unsa nang gibuhat ninyo, Nang? Lili! Pinangga! Day! Ay, dali, dayon. Dayon, day, Lili! Ayaw pinangga! Ayaw! Agay! Wala na samad lang mayo eh! Maputol gilinam! Makuhaan yung kita suna na! Gilisir na ako na niya! Nikinsa! Kana! Lili! Nako, Bintot. Ayaw lang ko eh. Di ka nila eh. Dili. O, pamganay tuli. Ato na lang ko ng lunsya ha. Panunda. Nanugo na to daan si Nanay Tali nga magpahatod siya bingka ugma kay para makaon sa iyang mga tao. Sige, day, Lili. Salamat, day. Day, pinangga. Ayaw sa pagbiha, day. Watas ako pinangga kay ihatod ka, day. Day. Aba, diha ay. Wa ka rin ba uwaw na? Nakita ng buhi ni mo nga hangtod ron wa pa'y tuli. Uwaw na ko na uy. Uwaw man di uy. Karon pa ko. Ubani ko ugma ha. Asabat? Sa ilang ni Pedro. Patuli ko. Ay, ayaw na. Nga naman. Patuli na noon ko. Ubani ko. Nanay, biti ka. Ay, ayaw na lang laging adto. Nga no lagi, nay. Uwahin ang buanga ka. Nay. Huwag ka magkabati silang gingon nga it's never too late. Ay, ninglis pa. Ninglis. Ayaw na lang lagi. Kita yun. Ako'y maluoy sa labahan ni Noy Pedro. Mapungil, kay di na makadot sa imo. Gikubla na ng hanggawa ka. Nanay. Gano pitang karon pa ka magpatuli. Ayaw na lang, puyo na lang. Usapan na dihang di mo sugot si Lili og way tuli. Nay! Kagwapo yun niya. I guess, hagtod ka namatay ka. Wa ka kyut pasayod kung unsa takakamahal, Daniel. Apan kung unsa man takakamahal, mauusap ang kasilak kakibati ko nimo. I hated you for fooling me. Kimahal ta ka. Gihatag ko nimo ang tanan. Apan ngano? Ngano nakahimo ka man sa pagtunton ako? Ngano nakahimo ka man sa paglingi og laing babae? Habusa. Wa ko mahayi ang gibuhat ko nga pagkukod nimo og sa imong babae, Daniel. Hangay lang nga mamatay ka mo ni Lorena uban sa inyong anak. Ma? Lari anak, may tuyo ka ba? O sa kanina mo kita na? Hawa. Album ka na? Medyo ba ka ng litrato ni Daddy? Let me see. No. Mami, gano'n bang di ka man buot nga makita ang hulagway sa kong amahan? Tungod kay dili ko gusto. O dili ko buot. Maamahan ko siya. Let me at least have a peek. Aron na mahinumdum ko siya panagway. 5 anyos pa lang ko diyang nawa siya. O di na ko mahinumdum siyang naong. Patanawa ko, ma. Anak, di na kinahanglag mahinumdum ka pa siyang naong. It's useless.
Wa ka mo'y daghang memories nga nag-uban kamo sa usa ka larawan. Kanunay siyang busy. Busa kita ang kanunay nga nag-uban sa mga pictures, anak. Oh, may tuyo ka ba nako, ha? Let's go. Adto kita magsulti sa terasa. Gusto kong muhanggab og labas nga hangin. Let's go. May gitago ka ba nako, mami? Unsa? Nahibuong lang ko. Nganong wa ko'y hulagway ang kauban si daddy. Od kung nganong dili ka buot nga, makita ko ang iyang litrato. Ngano, mami? Gitago? Anak, kanusa ka ba mahinumdum nga may gitago nga sikreto si mami nimo, ha? Of course, wa. Oh, let's go now. So, iho, how do you feel nga sa sunod simana na ang imong kasal? Pipila ka adlaw na lang ka na, ha? Excited. At the same time, nervous. O kung magkasabot ko ibate, excited ko magkauban sa tibok kong kinabuhi, si Hennessy. Apat sa samay kayon, kuyawan ko. Natingan pa unyag, dili ko ma-meet ang iyang mga expectations, alang nako isip iyang bana. Hey, stop worrying. Nausa ka ba? Of course, you will make Hennessy happy. Ikaw pa, you are Larry Chua, and you are more than capable, anak. I hope so, Mama. No. Dili ko. Oh, come on. Don't be such a killjoy. Una-una lang nga, mo ni kini katapos ang higayon nga magkalingaw-lingaw ka nga gawas nun ka pa. Damn it. Stag party sa beach. O gato bigit sa resort, gaya mong gipanagiya. Dave, it's a 4-hour drive, gikan din sa syudad. O niya, problema ba na? Mugikan tag sayo ron nga makapahuway ta sa di pa maglingaw-lingaw ini kagabi. Believe me, man. Ma-enjoy ka. O, ganahan ka na nung tingali nga. Kanunay, may stag party. I'm sure. Dili ko sugtan Hennessy nga mo biyahe. No problem again. Ako manangin. Nasayod ka yun nga di ko magparbalibad. And besides, kibuhat ko ni alang nimo. Kay bitayunon ka na. Okay. This is going to be the first and last. Of course. Not at least. Nagplano ka pang magminiog-usap. Gladly, andang paghihapon kong muhatag og stag party. Alang nimo. Hanggaw. But baby, mato ni mami nga dili na kuno maayo nga mupiyahe pa og layo ang kaslunon. Dool kuno kini sa disgrasya. Come on, baby. Karaan ka ng pagtuong. Sama na ka sa dili may mong isukod sa babae ang iyang buda sa dili pangadlaw silang kasal. Kaya dili ko may na yun. Karon lahin ang panahon. Mahimo ka nang manukod og bisan unsa nga buda nga imong magustuhan sa usa ka butik. Nahadlok lang ko. What if? Stop the what if. Why don't may tabo na ko, okay? I will be home the next morning. Sa dili pangadlaw sa itong kasal. I will be home safe. Promise. Okay. But be careful. I will. Dili pa mahimong muupan ko? Baby, it's a stag party. Exclusive for men ka. Okay. Be extra careful, okay? Noted. Goodbye, Mami. Ang imong jacket, bugnaw kaayo. Layo pa imong biyaheon. Kung ngano basab nga kinahanglan magyud nga adto mos layo, uy. Ma, ato na ko. Okay, fine. You take care, okay? I will, Ma. Oh, si Dave kini nanawag. Hello, Dave. I'm about to leave.
Magkita lang dito, okay? Bye. I have to go, ma. Bye. Bye, iho. You know I love you. I love you too. Sexy. Bolero. Go now. Bye. Oh, shit. Nagduka na gusto ko na. Doon ako ka-oras ka nagbiyahe. Abdihan ko na ni Bintana sa kong autoron. Pag muning aircon. Laing doon ka-oras sa di pa kumabot sa resort ni Dave. Isig panawag na kong ganina nga magikan na. Pero to nauhay na ko sa pagikan. May babayan na sabto na lang ayan. Iyon ko ang isteryo ni Sakinan. Oh no, baby, please don't go. Oh, sini kininawa. Oh, shit. Nahug ang cellphone. Nasa kuntilan. Ako kabutan. Oh, shit! May kasugat kong Sakinan! Dapat! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!